Usa ka one-stop shop ang ipahigayon sa lungsod sa Midilien karong Setyembre 21, Miyerkules. Human unya sa consultative meeting sa gibana-banang 400 ka mga mag-uuma kalabot sa transisyon karon nga matawag na ug sunset industry ang pagpananom ug pagmiling og tubo usa ka matang sa industriya nga padulong na sa iyang pagsawop. Ang mga mag-uuma magagikan dili lamang sa Midilien kundi lakip na sab sa mga kasikbit nga lungsod sa San Remigio, Daanbantayan, Sugod, Tabugon, Borbon, ingon man ang dakbayan sa Bugo nga nailhan ng Sugarlandia sa amihan ng Sugbo. Sa tigom nga gipatawag ni Gobernador Gwendolyn Garcia niadtong Lunes, Setyembre 19, nagkasinabot silang Mayor Benjon Mondigo ug ang mga institutional buyers ug mais dinhi sa Sugbo nga magpahigayon og one-stop shop kauban ang mga representante sa mga bangko nga muabag sa mga mag-uuma pinaagi sa Enhanced Countryside Development Program kun ECD. Ang mga dagkong kumpanya nga feed manufacturers nga mitambong gilangkuban sa mga taga Pryfood Corporation, San Miguel Corporation, Cantipay Farm, Unifeeds ug Vianovo Philippines Incorporated kinsa anda mopalit sa mga ani sa mga mag-uuma tungod sa kataas sa ilang demand sa mais. Naanang willingness? Ang ato ni ini role is to show na pwede gyud nga dili kinahanglan maghuwat og usa ka tuig, usa mahitabo. If we can move as fast as we can, mo na, that's the ECD. Mo bitaw ko nga niyaw-yaw ko primero kay wa man gitratar gud ang ECD as a program that was spearheaded by the province para mas masayon para sa mga farmers. Ang atong mga financing institutions at first dugay kaayo makalihok. There's a real need on both sides. Kamo na kinahanglan gid mo mais. Kamo na kinahanglan gid mo muhuam. Yung saan ba ninyo pag continue to exist o dili mo no bang mangita pa magalit mo og mga lenders. Unya ang mga farmers karon nagkinahanglan gyud og livelihood nga viable. Unsao man na ron nga di naman pwede it's a sunset industry ning asukar dako. Nang-import na magayad dako pa kaayong iskandalo. So shift pa og corn. So let's all work together. Ako na let this be a synergized effort sa tanan nga mga dunay mahimo para sa nagkinahanglan. O puros mo nagkinahanglan. Ang mga bangko sabsama sa Development Bank of the Philippines, Land Bank of the Philippines, Cooperative Bank of Cebu, SB Corporation nga mo'y banking arm sa Department of Trade and Industry, mag-apud-apud sab og application forms ug mopahigayon og pagpasabot sa ilang isig ka financing programs. Gipadayag ni ining mga representante sa mga kumpanya nga mamalitay og mais ang gidak-on sa ilang panginahanglanon sa mais nga mokabat sa 400 ngadto sa 500 ka metriko tonelada matag buwan. Determined to really find an alternative livelihood para sa mga tao. So muna nga mo tutok gid mi nani mohatag gid ni og ano ning programa nga ma-successful ni. Eleanor Valeros, Balita sa Sugbo.